피냐콜라다 아코세페 너의 피부색처럼 drip해 지금 내 핸드폰에 비친 네 모습에 나는 drip해 나는 drip해 피냐콜라다 아코세페 너의 피부색처럼 drip해 지금 내 핸드폰에 비친 네 모습에 나는 drip해 나는 tripping. Hi guys! Hangin sa labas. So, mag-road trip na sa mi kay invite mi og cabin. Actually, di ta mi madayon kay ang sakyanan namo gipa-maintain ba gikan sa long drive na road trip. Dayon mi kay gipahuwam mi sa dealership sa Lexus og sakyanan which is brand new nga sakyanan which is amazing kayo ba no? Kinontag sakyanan. Anong nasa mo ulit ko ba na siya? 2021 model lang naman. Unang madayon mi sa laag karon nga weekend nga uyugi mi sa amo ang laag. Kita ta. Bye bye. Ngit para ingnog sweet. Plastic pa. 20 minutes away na lang. See you later. Hi! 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 Kami sa amusement park. Mag-go-karting me. Padong pamisud. O pa mo'y makita ron. So, kita-kita taon niya. Guys, amo ni siyang exclusive ba na mo ni? Exclusive ni, kamo na lagi. Exclusive ba para mo sa agol, no? Na may mas nag-enjoy sa bata, oy. So, manami sa amo ang side trip diri sa amusement park sa asa gani diri? Basta Minnesota gyapon. Sa Minnesota. So, lingaw sa siya. Casey's Amusement Park. Imbis ang mga bata ang ilingaw ba, kami may nalingaw no, naloob ko man. So, padong nami sa cabin karon. Yeah, kita-kita ta later. Bye-bye! Hello. So, asa kita padong park? We are in sunny side. Sunny side up, itlog ba? So, kita mo tour mi sa lake. So,
kaning tipo plate, kaya siya family owned, ganun. Ang nagpuyo sa kaning surround sa lake pa kay family ra, so parang mahog ang ilahan ng Banuarte dali. Hello! Wow! Kani siya, gipukaw ra gyud ni kay pa-driver no. Nagpajama pa oy. Para naman mag-drive. Gardo versus Sosa. Badjaw beta, badjaw. Badjaw. Oh, Gardo versus Sosa. Ito ito. Salo versus Sosa. Gardo garbuso. 30 feet of water. That's 30 feet. Okay, have fun. Have fun without me. Na-pressure Lumo ba? ko kaya nagkakigutan na ako ng mga Vlog. Oh, Nagkan ka spectators, oh. Kankay na imong subscriber. Namu-shoot up na ang imong viewers, on. Uy, si Sir, uy. So cold. What's cold is it? Really cold? Anybody drown and throw me this. And you can swim back. Uy. shout out to Sir Andy for taking us here. We appreciate it, sir. This is the life. This is the life. Woohoo! Nindot kayong experience yun, dire. Nga, baka pwede ka mag-dive-dive ba? Na nato nga sa lake. Nindot kayo, bugdaw kayo niya. Safe na po dire, dive-ban kayo. May mga buhaya or something. So siya, amazing kayong experience. 피냐콜라다 아코세페 너의 피부색처럼 drip해 지금 내 핸드폰에 비친 네 모습에 나는 drip해 피냐콜라다 아코세페 너의 피부색처럼 drip해 지금 내 핸드폰에 비친 네 모습에 나는 drip해 나는 trippin' Yellow pina colada 말고는 헤네시의 콜라타 우리 취향은 너무나 달라 머리부터 발끝까지 힙한 스타일 너는 좀 단정한 애 같아 나를 만나고서 달라져 힙한 말투를 따라하는 게 cute like pie 동그란 볼살은 빵 같아 I don't know about a lot of things 아직도 I'm young and free All these girls still talk to me all night but 관심 없지 Cause you got that yellow skin 햇살에는 하얀 skin 만질래 so come and sit 내 차 안에서 하자 kiss 한색의 바디 안에 숨겨놓은 Hi! So, nanami sa lake. Ginihara mi sa lake. Parang dagat lang. Nindot kayo dire. Ano yung lake nila nga rin, guys? Oh, sus, askang dako ah. Nagkakay activities na mabuhat pa. Like, Oh. mag-jet ski. Pwede ka mag-speedboat. Ang sama, tao mong isakyan ganina, oy. Speedboat to siya, paguyod.
paguyot. Paguyot bisaya. Nabi diri sa Wala ang mga cabin sa likod. Sama ni siya mga Pinoy dire nagpundok-pundok ba nya makaingon juga nga Pinoy kay ngano nahihay sa likod daw. Pagingana kay usaan na ako apa ya. Oh, pag may sampayan Pinoy. Matik. Hello. So nagchill-chill na lang mi dire karon, tagay-tagay. Oh, mga Pinoy ra gapon eh. Ay mo diha sa likod. Hello. So, wala sila pakialam di sa likod, oh. Oh. Kag sayo ha. Tabian juga ni mga babae, no? No? May sampay pa tayo, maglaba pa tayo bukas, maglaba pa kami bukas. Maglaba pa. Tapos nagluto kami ng ng sitaw. Ano, yung sitaw na adobo. Magluto pa daw siya ng sitaw ng adobo. Adobo, at saka maglaba, magplancha. Grabe kini siya trabaho diri day, oh. Maglaba, mamalansa. Para kumita. Mangmatsudan. Parang ikaw ba nagpa-transfer? Kani sila mga madam diri except ani niya kani wala siya labot. Kuha ni siya tutyo ni siya kani mo ning madam niya. Para luman. Mo ni siya ang owner sa cabin si. Kinsa man daw? Sige, dira nga donahan. Mayaman. Kinsay pangalan? Nakalimot ko kani Angie, oh. Duwa gud siya og kuan Fortnite. And Sa kailan ako. Ma'am, sulti mig kanang a little bit history diri sa imong kuan ba? Imong baluarte ba sa cabin? So kani siya 100 years na to, 100 years, no? 100 years. 100? Oh, 100 years. 100 years kapin. Gamay ra man lang cabin diri mga 40 ka tawo ray masud, no? Naabot ay sa ari diri sir kay again sa light ka diha. Diri oh. Oh, dara. Kano, oh no, hi sir. Kano. Sawas kano. Kana. Unsa na siya? Organic Introduce balik. Organic na nga tequila, no? No? Dili basta-basta. Isulti daw si pangan. Dulce Vida, oh. Larga ato taon be. Uy, wala lime kailangan na. Yo, puro man. Swabe kayo eh. Swabe kayo. Asa man kuha na para parat ba? Patila ata sa ilok be kay para na ilan. Ilapi imong on ilok. The best kayo organic. Kapalit ni siya sa hardware. Mining. Kubay sa mga lansang ba? Sige na. Mga locker ana. Ay, ito siya. So naguhat mi nga mo sunset kay basin mag-boating na sad mi karon. Nya ambot basin mag-bonfire karon gabi tanaw na to. So kita-kita ta. Bush. Basta ganahan di makakuha og nindot nga shot. O bahala kiwaw kay kag porma. Muda kamang pa. We're going fishing. Woohoo! Nice kaya experience ba ingani. Dire. So dako kay lake dire. Yeah. Ano pwede ba ito? Speedboat, ski, fishing, ganun sa. Hindi mo mabuhat. Iwawa yung tol naman kayo eh. So we're here na namidiri sa fishing sanctuary. Ito ko kayo ba? American fishing. Ha? Si madam mo? Dapat mag-fishing ka diri paseksi juga kay hindi di man manuo lang isda. Di ba mo? Sa may imong na-discover diha part? Manghigala mo na siya ingon na panikas kay makita makaon sa kalawma so makabaw kaon sa isda nga. Huy no be atong tanawon be. Mo din yo ang ilawom sa kuano, oh. fish finder. Oh, fish finder. Fish finder din siya madam. This is the bait. Live bait. Paitan. Let's try to get Dapat bigger one. Again, mag-fishing kay kada dapat kay blush on. Kasi juga kay kung dili. Trabaho sa kong blush. So tara na, iyan ang gikuha ng kuano. Masig makakuha tag tinapa dire, maayo na. Ang bingwit niya, iyan ang gilatag diha. Oo niya. Sa gulan ay natong upo. Unsa may sagol guys tinapa? Sardinas? Sardinas, oh, nya. Oh, sardinas is tinapa mo ra man ano. Oh, mora na siya. Depende sa kang lugar.
pwede naman sa gulag upor kapayas. Oh, Okay, kapayas. sa kuan sa amo dapit na lugar to ang tinapa kay kanang murag pinikas nga isda nga kanang gisugba. Yes. Oh, tinapa. Oh, sa Tagalog, no? Yung tinapa. So, ma'am, mo impact ma'am kung mamingwit ka nga, mag-fishing ka nga sunset. Oh, sunset. Murag. Na, mugubit. Mo itong kaon nila, no? Oh, sunset. Oh, sunset. Nindot na kayo dire, oh. So, balhin miglain nga spot kay so, nilawam na dire niya, murag nanaga ng isda. Nadlok na. Wala, ay wala man tayo na. Wala, against the light naman. So, you've been fishing like since teenager or? Ever since I was a little kid. So it's your passion? Fishing is your passion? Oh, I got a fish. I got a fish. I got Oh, a fish. oh, I got a oh, fish. oh. I got a fish. I got a fish. Ay, Oo. pwede naman. I got a fish. I got a fish. I got a fish, man. Murag tulingan gini, tanong. Ooh! Wow! Look at that! Yeah. I got a fish too. Whoa! Look. Here you go. Another same kind. Same kind. Good job. Wow, it's amazing. This one's little.